Ang kasagaran natong kinaiya maogyod ang paglikay sa kasakit. Niya kanasang mga tao nga naghatag natog kasakit ato sang likayan. Ang sitwasyon nga naghatag natog kasakit ato gyapong likayan. Imagine kuno ninyo kamong mga ginikanan. Ang imong anak gikulata sa inyong silingan. Makaako kag tan-aw? Kusga? Aw mo na. Mura masad mo di kadungog. Si Maria hapit mo 24 oras nagtan-aw siya nga ang iyang anak gidagmalan og maayo. Diha siya nagtan-aw. Naghilak lang pero wa gyud masuko. Saman, normal to siya, abnormal. Sige, unsa man tong batasan ng Maria ba? Hapit mo 24 oras kita sa siyang anak na purtig yung kulata, hangtod pa nagbitay na dito sa cross. Naa siya. Pero wa gyud masuko. Unsa man na siya? Normal, abnormal. Ang moingong abnormal, mo'y pinaka-abnormal. Joke. Minggo di na sa namao pa diroy. Ana, wala jud ka. Kay abnormal man ka. Gipakita lang ni Maria ba nga ang tinuod gid ang tao at true and real person can endure intense and maximum pain. Ato ng kapasidad isip tao nga kaya ragid nato di ay ang maximum na pain. Kana kung gusto gitang mo gamit, pasabot na atay kapasidad. Ngano man, kaya niya sang anak nga mao ang Ginoo, kaya ra man sad niya, nagbitay siya sa krus siya sa gikulatag maayo, wa man sad siya musuko. So silang duha nidawat og kasakit nga wa gyud masuko. Nya unsa man to si Jesus? Normal to, abnormal. Nya kusog kitang maingon tinuod nga Dios, matuod nga Dios ug matuod nga tao, di ba? Kana inig proklamar nato sa credo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. So ang matuod ay nga tao, pwede ra ilansang sa cross nga di masuko. Ang matuod nga tao, pwede ra diag tamparoson bali-bali, latiguhon, hubuan, ludan ang naong, kulatahon, purong-purungag tunok, sigihag latos, nga di ra gyapon masuko. Kung normal ka, pero abnormal ka nga tao, masuko ka. Ano na siya? Kung saman mo, normal mo, abnormal. Di. Karon nabali naman hinoon ni ron. Nga naman, kay si Maria tinuod nga tao, si Jesus matuod nga tao. Ana. Ingka, di man to normal pa der, kay kuha man to si Maria, pinili man to. Sige, ato na lang us-usag jutay, si San Lorenzo Ruiz, ang una natong kaniganing patron. Mga tulok ka adlaw nga kuno intense suffering, apil na tong payatakon silag baga nga way sapatos ilang tiil, unya ang ilang tudlo gipang tuslok kag dagom nga moabot diri hurot gyud tanang tudlo tuslok, wapay labot ang kulata, wapay labot tong tuang wa sila pakana, pahulmigasan pa sila, ipapaak pa sila ana mga mananap nga purting kusugang mamaak nya ginapos sila. Wa gyud masuko. Nga unsa man to si San Lorenzo Ruiz, panahon siyang martiryo dito sa Japan. Unsa man to siya? Normal, abnormal. Wa man maningog ang mga abno. So mao lagi na ang normal nga tao, ang tinuod gid ang tao gi-magnify diha sa kasakit. Mingon man na sila nga ang tinuod nga tao dunay pagbati. Yes, unya unsa man ang pagbati? Unsa man ang pagbati? Either kasakit or kalipay. Kung kaya natong dawaton ang maximum nga kalipay, kamo kanus-ama mo nakatilaw og maximum nga kalipay be. Now na tong pariha batag na tilawan sige. Unsa man gyud kanang pinaka
Galiningi ay ang mga dalagag guwang o gulitaw ang guwang. Mo katilawan na god, mo katilawan na. Aw kami sa Riberen, hapit na. Kanawang nibuto bang imong dughan sa dihang niabot ng porting lipayan nimo? Nibuto ba? Wa. Kay naa kay kapasidad to accommodate niya ng dako kayong emosyon, igo ra jud kang mulayat og mubahak-hak og maayog katawa. Mao na ang kapasidad nato. Kung ari sad ta sa pika side, ang kasakit sad kaya sad na nato, igo ra gid tang muhilak. Ana. Mao na siya. Mao na si Maria gihimo natong modelo sa kasakit. Kaya sa kalibutan og magsige lang tag accommodate og kalipay nya maglikay tag kasakit hasta ang atong kalipay mawagtang. Sa imong paningkamot nga mulikay kag kasakit ang imong kalipay mawagtang. I-repeat ko no be? Sa imong pagpaningkamot sa paglikay sa kasakit ang imong kalipay mawagtang. Oo, na siya. Saan? Agree, disagree. Pananglitan ron. Lipay ka nga na kay anak. Nalipay mo, wa. Uy, kusga, ay, kamo maginikanan. Klaro na nyo mga naong, mga angkan, mga mo mga naong. Sige. Ilan man gud ani mong naong sa dalaga gud, mga angkan. Ayon sa nalipay mong namoy anak. Karong mga panahon na, nalipay pa mong namoy anak. Oy, gapunay na mong pamuyboy. Gapunay na mong panunglo. Labi na ang imong anak, di na kay mutagad nimo, di na kapaminawon, anak. Wa na oy papas imong kalipay labi na porting tapulana unya mangawat pag yung panagsa paeskwelahon bugo pag yung kaayo nya bati pag yung naong dako pag yung kay kaon maglagot kay kana nahimo na kanang abnormal nga naman wa na kamo ila nga kana diayng imong anak mauday na ang imong kalipay. Mao na ang imong kalipay. Nya unsaon man nimo aron malipay ka? Sunda ang gusto sa imong kalipay. Sunda ba ang gusto sa imong anak? Sunod yun. Musugod na gani kag diktar sa imong kalipay, patay na imong kalipay. Awag yun mo kagets. Pras na ako, unsa may akong kalipay nga pari ko. Si Riveren, ang iyang pagkadikon, niya karong Huwebes pohon, alas 9 buntag, o buhi pa siya, pila na laro ka adlaw. Amot, unsa na kay gibati rong Riveren, wala, nisangko na ni sige Lord, ay taong kugbati, Lord, makabot lang ako sa akong ordination. Karong Huwebes, mapari na pod ni siya, hinaot nga mao na iyang kalipay. Ako mo sanay akong kalipay, ang akong pagkapari, na karon dili ko mudiktar unsay mahitabo sa akong pagkapari, kung dili tugutan nako ang akong pagkapari nga mao'y mudiktar unsay mahitabo nako. Kakuha mo? Haron kanang maong kalipay, mudagid nimo ngadto tinuod nga kalipay. Gidiktaran ko ang akong tang gusto, maasahin kog parokya. Ang akong pagkapari pinaagi sa atong talahorong obispo niadtong 2014 nga mao toy among major nga kanaganing reshuffling. Napu na ko katuig sa pagkapari, ningon ko ato asahay na jud ko anig parokya. Ana, kay wa mo ko katilaw parokya. Pero ang pagbuot sa akong pagkapari i-assign ko sa prisuhan. Dito ko sa prisuhan. Naghilak ko sa sinugdanan, pero gitugutan ako nga akong pagkapari mo'y mudiktar asa ko ibutang, dili ang akong gusto asa nako gamiton ang akong pagkapari. Nalipay ba ko dito sa prisuhan? Uy, niinding kong porting lipaya, porti na kong hilak sa dihang gibalhin ko dinhi aning parokyahan. Di ko gustong mubalhin dinhi kay lami na kayong puyan ang prisuhan. Wa da ko kahibaw nga ni aday ko'y daghang kalipay dinhi kay purting daghanang mga gikan didto nga ninglaya ni aron dinhi gapuyo. Ang uban gani nakauban na ron ako sa trabaho. Nga na.
Oy, magabot-abot ra dayta. Nya sa diha sang gitugutan nako nga akong pagkapari mo diktar nako unsay mahitabo dinis parokya hasta kamo karon nangalipay na sa dagko kay mga donations, di ba? Nindot pa kay ato mga projects, di ba? Napalay uban wa pa mohatag atol-atoy. Adi og mao sa niyang diktar sa atong pagkapari ni dawaton kun. Oh, na magani uban taon karon gitiksan ko pa der. Wa pa lagi nimo maklaim ang akong gipadala. Gisakitan pag yung usa pa der, gi-return baya to sender ang akong gipadala. Nganong wa man nimo gi-claim, wa lang sila kahibaw nga pag-claim nako didto, ingnon rasad ko dito, di man ni makita pa der oy nasayop man ning ilang tracing number. Ya wa na mo ko kabalik kay nabisi pud ta na angan-angan. Mao ni karon sakit baya sad pero mao ni diktar sa akong pagkapari nga do na nagid unta toy dawatonong donasyon na balik na hinuon dito i-deposit lang sa dinyog balik. Mamasod ra magina madugay. Sige lagi yung pangitag paagi ano magsalig man tanang usa ka padad-anan nga dali sa kay mo reklamo. Ningon ko naa man na kita man sa di man gyud makita pa den. Ambot og giunsa ni gi-exclusive ba ni nila nga di man gyud makita. Kaduha ko ni claim na aron dito yung mga napo kapin nga akong klimono nga gibalibara na sa kong kaduha. Na karon mo balik na sa kurong hapon kung buhi pa ko. Naaw na kung di ba ko balibaran. O balibaran gyapon ko. Ma-return to sender. Sa man ana. Mao mo sa na-diktat tinga sa kong pagkapari. Usahay insultohon pa ko dito sa mga teller. Ana. Usahay ka ako masay manginsulto. In short, tagaig higayon nga ang imong kalipay mo imudiktar nimo. Tanawa ha sa atong ebanghelyo. Kinsa may nanugo, si Maria o si Jesus? Naminaw mo si ebanghelyo? Sa ebanghelyo karon ba? Kanindot atong pagkabasa ni Reverend, wap ako kadungog din higna inibasa nga parihang Reverend mo basa eh. Oh, muna nga kamo pangambisyon gyud mo makaabot mo sa binasahan Reverend. Ita, wa pa gyud mo kaklaro no. Unsa na katong di kay kamo mubasa. Niingon sa atong ebanghelyo, ako ning basahon kay di ra basa kay kumain mubasa. Unya niingon si Jesus sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto miingon siya, babay, ania ang imong anak. Unsa may pasabot ato? Gisugo ni Jesus si Maria nga ang iya narong anak nga hunahunaon dili na siya kung dili kadto ng iyang tinun-an nga si Juan. Unsa may gibuhat ni Maria? Misunod ba siya o nisupang unsa gud ka Lord, unsa gud ka diha dong ngano gud taw mahimo ni nakong anak nga barkada ni nimo? Ikaw nga akong anak, ilisan lag barkada? Kamo, ginikanan. Musugot mo, ang inyong anak, ilisan lang sa iyang barkada? Musugot, dili. Abnormal mo. O tanawas Maria, unsay gisulti, dire. Unya miingon siya sa tinun-an, ania ang imong inahan. Away problema sa tinun-an. Siya kani, inahan ko ni sa akong master. Okay kayo. Pero ang lisod, ang inahan ni Jesus, mahimong inahan aning ni ang pagkabuangon pa mga itong tinun-anak, nanagan man to sila pagdakop ni Jesus. Pero unsa may gibutang dire, sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ug didto gyud namatay si Maria sa kamot ni Juan. Gituman gid ni Maria ang gisulti siyang anak nga giilisa na ron ang iyang pagkaanak. Muna kamo, ingnon gani imos inyong mga anak nga sigig suyop, ma kani akong kaubang mga manuyupay, imo sa ding mga anak ha. Unsa man? Musugot ka dili. Uy, tubag. Sugot gyud, sugot. Sige dong, ngari na mo panuyop dong, ngari na mo. Inday ana. Nya kanang imong kuan, kanang imong umagad nga nahimong bana sa imong anak, na purti sa iyong sugarula, mangulata pas imong anak, isipa sad na siya nga imong anak. Daghan ra ba kay karon nga di gyud mo dawat sa mga umagad. Mao na nakat-on na lang sang umagad nga di mo dawat sa ilang mga sa tawag ana
ugangan. Magdinawatay ta, magdinawatay. Ug mauna na ang atong kalipay. Kung sundo nato ang atong kalipay. Ang pagkainahan ni Maria ni Jesus, nahimo sad nga inahan siya sa simbahan nga mao ang katawhan nga gitukod ni Jesus, nga mao kita. Ug tungod ni ining maong pagpakainahan, si Maria hangtod karon nagpadayon sa paghatag nato sa iyang mga panabang nga gitawag na gani hinuon siya inahan sa kanunay panabang. Nganuman andam siyang masakitan ug magantos para nato nga iyang mga anak, sinagop nga mga anak, tungod kay gisugo siya sa iyang tinuod nga anak nga kita mauna ang iyang mga anak. Pagkaninduta no? Kanindot nga naatay inahan nga ang nagdeklarar nga mahimo nato siyang inahan, mao gyud ang atong manluluwas nga si Jesus. Pagkaninduta ana, kung nakasabot mo ana, normal mo. Kung wa mo kasabot, abnormal. Sige, manindog na tong mga normal.